and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Utek, tanawar ko ning amigo ni mo, oh. Buta! Wa makakita sa akong beauty. Unsa? Shit! Adto na ko, eh. Oh. Bay Franco. Tuan na! Nisirit na! Oh. Unya. Kasi kisulti mo, ha? Ha? Bay Franco? Sagdi lang to siya, bay. Okay na to siya. Nisirit lang ay, nisirit lang. Wa man kunin mo, day gagod. Nasuko to! Ay, nagti-or to siya, eh. Anong sa ka? Oh, mau ba di ay? Ti-hour dito, abi nang ko. Tumiri ko Nagti-or to, tinuod sagdi to. lang to siya. Okay na to siya. Ti-hour dito niya di ay. Ti-or to. Ay, oh. Asa si mama? Wala. Ito. Nisirit man to. Wala. Gisapo to kay wa dayga ni Bay Franco ang iyang buhok. Day, nagpaparlor day mo mama ni mo? Oo. Nagpalimpyo mi sa kuko. Unya, nagpariban si mama sa iyang buhok. Ay, maayo noon. Pero, Nisirit na. Nisirit na. Basi nag-ilis na to. Para muadto no sa iyang gitrabahoan. Tingali. Ato. Ati man na to yung minahan. Ako pa. May utik, aris ako. Oo. Sige, day. Sikang butaan na sa imong anak Bay Franco. Astila. Lahi, kayong batasan sa ilan. Murag na, maliwat ni mo bay. Ang man. Ari gyud nako. Dai po kayo sa silingan maliwat. Saman! Glagot ko sa imong amahan, oy. Huwag yun makadayag sa akong new look. Ay, busy lang tingali si Papa sa mga customer, ma. Dagan man tong customer dito, God. Bisag pagdayag na lang unta to. Huwag siya kahimo. Mura lang siya gwa. Hanggaw, gid. Uy, mga sweet nothings ba? Ano di ay? Mura lagi gwa. Sa mura lagwa. Kuan magod, gisampit siyang utik, nga ipatanaw ko, nga iyahang rayna. Kulang mi pasiplat ang amaw. Nya ningon ay, kati adto na ka. Hanggaw gyud. Sabta na lang gud si Papa, ma. Kadiyot si Sofia, nanawag. Hello, Day! Day Sofia! On my way. Pag-atang na lang. 5 minutes na anak ko. Okay, Day! Bye! Bye! Claire, mato na ko ha. Mag-atang na ko. Agion ko, Sofia. Amping, ma. Of course, nak. Kaya kining akong pagpaningkamot para gyunin mo, Claire. Salamat, ma. Sige, ato na ko. Bye-bye! Saksi kay akong mama, uy. Amingan kay siya sa iyang buhok. Gwapa gyud ni si Mama Cathy. Hi, Day! No! Wow, ha? Ikaw ni? Siyempre, uy, kisa pa man di ay, uy. Oh my God! Mura sa virgin da! Ay! Tunta ba yan ni mo, eh? Hala, uy mo sa mutgid kaya pag si Mr. Greg Martinez ni mo. Amiw! Lagi! Ikaw yun, no? Ay, pastilan, hanas na yung kay mo drive, Day, no? Ikaw, makamaka mo drive, di ba? No? Oh, kaayo, pero ang akong gidrivean, Day, murag si Franco ragyod. Unsa? Well, lami sa ng drive, ah. Pero ay ka bala ka, Day. Few months from now, makakotse na ka. Unsa? Haba ka na, Day. Uy, unsa ang good town, uy. Kamahalan ang kutsi ron. Pila ka ni, kung cash, pila. Barato naman good ni good. Almost 700,000 pesos ra, cash. Wow! Nyasa man taong ko, anak, Day. Basta kay makakotse ka, basta ka mao ka mo diskarte lagi. Unsaon, Sofia? Tupag, uy, unsaon pag-diskarte? Just observe, watch, and learn. Unsa? Basta kay makakaton ka ra, di na ka mistel tudluan pa. Kaamaw, binig ni butay. Uy, ikaw yun. Marunong kang maglaro. Unsa? Unsa akong paglaro ba, uy? Basta kay makaton ka ra, promise.
Oh, bay, may nanawag mo eh. Ay, si Claire man akong anak. Okay. Hello? Day Claire. Pa, nanawag si mama nimo? Wa man? Nganong day? Tuwa na siya. Kaya siya ni Tita Sofia. Uy, wa mo tumanawag na ako. Tuwa na day siya. Tuwa na lagi. Sige nak. Salamat kayo sa imong pagpahibaw na ako ha. Okay pa. Bye nak. Bye pa. Ay, Kalit mo nang naon mo. Kuan di ha. Ngano pa kuan bay? Ah, Nagpahibaw akong anak ba? nga. Si Cathy, tuwa na. Giagi siya ni Sofia. Oh, may noon. Kadagin not split eh. O bay? Bay, mo asinsugin mo na ninyong kahimtang karon. Duha na gud mong nanarbaho gud. Ay, basin pa, bayotik. Naginahina nagkadaghan ang mga customers. Pero, tuwa sa sugalan ang uban. Kathy, Ay, Kathy. day. May ba umisod na customer, oh? Foreigner. Nahala, day. Hurot mang in-English na to ani ron. Ay, kaya mo yan. Go, girl, sa bata. Oh, okay. Oh, Sofia. Oh, na. Nakahipos na tas atong tuslubuwa. Karon, mo hatod na sa tas atong mga suki, bay. Okay bay? Kadiyot. Mananawag. Tubaga. Uy, si Konsyal Suro. Mo ba? Kaya Hello, Konsyal. Hello, Butik. Yes, Konsyal. Asa to imong great balancer nga si Franco? Oh, diyaman, Konsyal. Magpa-show ko niya sa akong birthday. Oh, yes. Kano sa? Ha? Ugma sa gabi. O sa orasa? Mga 7:30 sa gabi, take. Mo show siya samtang mga mga bisita, okay? Way problema, Konsyal. Take. Pilay talent fee. Pamiliti lang, Kons. Ay, 10,000 lang. Kagamay, Oh. sinsiyo. May problema. Basta ugma. Ato man niya po sa bahay, okay? Sure. Okay. Asa ka magkaroon si Franco? Dali naman ka, Konsehal. Nga naman, may lakaw pa ka. Dali ako. Di, kauban ako. Bye, Franco, bye. Si Bye. Konsehal Suro ay. Oh, mo ba? Magpasyo siya. Istriyahe, oh. Okay. Grabe ha. Wa man siya moangal sa imong gipangayo. 10,000? Ay, sa kumantaon ba yun? Dato ko na si Konsehal Suro, God. 10,000, laog na sa manok. Dagan dito manok ha. Oo. Ugma sa gabi iyang show. Oh, lagi. Practice ha, kay basin og natayan na ka. Way problema na. So, ang ato paninda ugma kutob ratas alas 6 kay mangandam pa mata. Alas 7:30 man ang show. Areglado. Asa na ba ito, foreigner? Ay, to ana, oy, nanugal na. Nagtuwa og bilyard. Mao pa? Hala, Sofia. Si Mr. Martinez, naa na siya. Naanay mong dream boy. Unsa? Ikaw ba? Dream boy ka dyan. Nana ko'y Franco tao, no? Pero, unsay tanaw ni mo niya, ha? Mura siya og si Gabi Concepcion. Ansa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!